Good morning sa tanan. Indeed, no, ang atong Dios ra gyud ang takos na dapat nato gyud pasalamatan. And indeed, it's a joyful day, no? Lord willing, gamay na lang gyud ka bulan maghulat ta, no, before ta makabalik sa sulod and ato nang ampuan gyud. Karon, ako tabong ihangyo, i-abri ta sa ipakli inyong Biblia sa Epeso kapitulo 6 bersikulo 4 and ato kining sugdan ang atong ang mensahe sa Dios, una gyud sa pagampo, no. Ginoo, salamat sa imuhang pulong na kami karon andam maminaw kuyog sa amuhang igsuon. Salamat, Lord, indeed sa blessing of this wonderful day. Nindot kayo ang sunrise, nindot kayo ang weather. I pray, Lord, na tabangan kami nimo sa pagsimba kanimo, among buhing Dios, ang imuhang pulong. Amo kaning dawaton, amo kaning i tuan ug amo kani, Lord, itanom sa amohang kasing-kasing, lalo na, Lord, kami diri, Lord, na mag mahimo pa og ginikanan one day, ug lalo na, Lord, sa tanan mga ginikanan pod na mamati karon sa imuhang pulong, in Jesus' name. Amen. So nagpadayon ta, no, sa atong mensahe last week and this week sa regarding sa family na gi-address karon sa skriptura. So Ephesians 6:4, no, nag-ingon man diha na og kamong mga amahan, ayaw ninyo hagita sa pagkasuko ang inyong mga anak, kung dili matutua hinuon ninyo sila diha sa pagpanton sa og pagtulunan sa Ginoo. Nagtanaw bitaw ako, daghan kayo interesado ani na makakat-on bitaw unsaon man na para magpadako og mga bata. Labaw na kung naging ginikanan ta for the first time or maybe naka-realize ta atong mga anak dili na sila mga baby, no? Murag naa na sila, murag nagsugod naman ni og mga crush crush, nagsugod naman ni og laag-laag, di naman gusto mo uli, no? Sa una mohangyo man, manugos man, mokuyog. Karon ikaw na naman noy mamugos, no? So daghan kay interesado na naminaw or makabalo ani nasa usa sa industriya lugar sa akong kita sa US man ni, no, sa Amerika, na gagasto sila taga-tuig, ha, taga-tuig og 21 ka bilyon pesos, akong gi-convert, no, 21 billion pesos ang ilahang ginagasto sa mga katauhan dito about parenting books, no, o or sa mga application lugar, apps. Ingana ka daghan, no, gapalit, ga ga interested mo to mukat-on kana libro pa lang gali na mga cellphone or tablet apps pa lang gali na, wa pa'y labot mga parenting seminar, no, na daghan man gyud gihapon kayo na. Now, here we are sa pulong sa Dios na gi-addressar kani karon na importante kayo na bagay sa kinabuhi, family, especially on how to be parents, and mo ni siya, no? Kung tan-awon nimo, dili mo abot og pila ka or baga na libro lugar ang naghisgot ang Biblia about parents, no? But and this is one of the portion of sa skriptura na ga-address siya. Pero kabalo ba mo na daw mubo na siya? Pero grabe na siya ka wide, no? Grabe ka all-inclusive kay na siya na sugo or in all applications sa kinabuhi mo aplikar kani. So kung naatay standard sa pag parenting, no? Ang ako og yung hangyo sa inyo ha, dili ang unahon ninyo ang uban, no, na source, kundi ang Dios gyud, no, ang iyahang pulong ug iyahang kung nagdako kita. Because remember, Ephesians, no, wala man nagsugod sa kapitulo 6, nagsugod man siya sa kapitulo 1. And grabe na ka puno, no, sa kamatuoran na kita usa ka Kristohanon nagkaon ani na Kamatuoran ato ning gina inom, ato ning gina live out, and therefore makahimo ta ani tungod kay nabag-o man ta. Now kani siya, nagsugod siya, di ba, sa mga amahan. Pero kaning pulong na mga amahan, apil gyud ni apil, maapil gyud ang mga mama. Okay? Dili lang na siya for fathers specifically, naay rason nganong giuna or gi-mention gyud ang father, pero apil gyud ni ang ginikan ang inahan, no? So mga amahan, ang Grego is patera, pwede maapil ang mga inahan kay kana na word patera ginagamit po na siya sa uban portion sa Biblia na naghisgot sa duha. Okay? Example ana would be naa sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 23. Naingon, tungod sa pagtuo og naa diri, no, ang patera, ang mga patera, meaning ang mga ginikanan karon ang pag-translate, no, ang mga patera ni Moises wala mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari tungod kay sa dihang nakita nila nga gwapo ang ilang anak, gitago nila kini sulod sa 3 ka bulan. Now, nganong gi-translate man karon na mga fathers mo, mga amahan? Because kabalo man pud ta na naa man po'y higher responsibility ang mga amahan sa pagpadako sa mga anak in terms sa ilang tulubagon sa Dios, no, ug tulubagon nila sa simbahan. In other words, if you look at Proverbs, no, makita nimo na naa gyud diha na ang mga amahan, makita nimo na ang Proverbs ng ingon, ano to? Okay, follow the wisdom of your mother, pero the father is also the responsibility. No, naa man diha sa Proverbs, follow the wisdom of your father, follow the wisdom of your mother. Makita nimo ang duha, no, na both magina father and mother nagpadako, both are involved. And then makita po nimo ang father's responsibility na ma-hold siya accountable. For example, bag-o lang man ta, no, few months ago, nag-install, nag-appoint og nag-install og elders. Nganong mas higher man ang responsibility sa fathers og makita po nimo sa simbahan? Because giunsa day nato nino pag love ang atong family, lalo na sa mga fathers, pwede siya ma-qualify or ma-disqualify as a church leader, no? Wala man na sa gi-specify gyud na siya, no? So that's one idea lang na fathers, no, kung unsa ang ato ang pamilya karon, ato mga anak karon, ilaha man ang desisyon, yes, pero naa pod tay part ana, no, na mutubag ta sa Ginoo kung nagpabaya ba ta or ato bang nabuhat ang dapat according sa iyang pulong. Now, so first na nato na observation, no, dili lang na siya mga fathers ni, kundi mga parents ni, for parents. Ikaduha nato na obserbasyon is na ako'y kastorya, mga dugay na ni, then ako siyang gina-explican bitaw sa, mo man ni ang ginaingon sa Bible, oh, mo man ni siya ang about how we should do things, no, or how we should live life. And ang iyang tubag sa ako is, ay, kana sa Bible, mo man na ang idealistic, no, or kanang bitaw murag mo gina dapat, pero kabo bitaw ka dili na siya realistic, no? So amot ko naka-enkwentro na ba wana kanang kanatong mabasa sa Bible, ah, mo gina dapat, oo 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 ideal ideal, pero kabalo ka sa tinuod na kinabuhi, dili na siya, no, dili na siya ana kasayon or dili lahi ang dagan, no, dili siya applicable kay dili siya practical or realistic. Now, if you would see, no, fathers, do not provoke your children to anger. No? Ah, ay mo na ideal. Pero kamo ka lisod kayo, no, kay di man gina siya maong realidad sa kinabuhi. Dili ga match ang ako ang kinabuhi or ang practicality lugar karon. Let me point out to you kani siya, na second observation. Kabalo mo na actually, no, ang kamatuoran sa Biblia Mao nang nuon gyud na dapat ang nahiuyon sa realidad. And kani ang ato alagarang nakita or atong experience or atong ingon nato na dili real or practical, mao na karon ang the other murag guba, no? Guba. Kung tan-awon lugar nato, usa ka butang na buo. Insakto, mo na siya. Ug mo na gyapon dapat ang atong gamiton. Meaning kung sakyanan, no, na gadagan, sakto, mo na siya dapat ang practical. Meaning ang kamatuoran sa Biblia, naa gyud na siya realidad, practical o insakto na makita nato diri sa atong kinabuhi. Naay usa ka study gihimo sa usa ka sikat na university, Harvard, ug ilahang gi-studyhan unsa nato paghibalo na kaning usa ka bata magdako ni siya na mahimo siya og bugoy or problem child. Naa bay way na makakita ta kung gamay pa siya, balikan nato siya after a few years o balikan daw nila after 10 years, no? Makita ba nato or mahibaw-an ba nato na problema ni siya? And so nag-study sila. Ang nigawas dayon sa ilahang 10-year study is naa sila nakita na upat ka factors, no, necessary factors na naa diha na pwede mapugngan, no, kung naa na diha, mapugngan nato ang mahimong bugoy ang ato ang mga anak, no, problem child, mahimong kriminal, mahimong problema sa sosyedad, no. Unang-una is kung aduna daw diha sa panimalay nila ang disiplina sa amahan. Kung naa daw ang amahan na siya mismo ga function siya. Nag storya man ta, no, na last week na nay dysfunction kanang di ka di function or normally, naga-function gyud siya as dapat amahan og ga-disiplina siya, ga-lead siya, no, ga take siya sa initiative of the charge of being the head of the family and ga-disiplina siya. Mo daw na ang usa ka factor number one. And mo na, no, realidad. Kay makita na nato ang uban realidad na kung naay mga panimalay na ang mga amahan, no, pabaya or wala da tungod sa busy, sige lakaw, wala or naa sa laing part sa kalibutan, makita nimo dako kay na factor na magdako ang mga anak daw kung wala na siya na pwede siya, no, nay pagkukulang. Ang ikaduha daw na factor na makalikay sa pahimong problem child according sa kanina study is naapod ang inahan, ang supervision, no, ang pagbantay kanunay sa inahan. So, ang disiplina sa amahan primarily og sa inahan, duha man na. And then ay kaduha is ang pagbantay sa inahan, ang pag-nurture sa mother. So you see, you have the father and the mother, basic, and both of that, kanakita na mo diha karon, ay mo man ang sa, dapat sa Biblia o realidad, gamatch, no? Ikatulo, ang gipakita na pagmamahalan ni papa og mama, no? The loving, the show of love and affection ni papa and mama, no? Usa daw na. And if makita daw nagdako daw ang bata na madunggan sa bata, makitaan sa bata kaning mga pagsyagit sa mga, di ba, mag-asawa, maglabay ang mga plato, di ba, mga ano, grabe daw na ka damaging. And what do you see? That's a home that's not, di ba, wala naghinigugmaay. There's no love. What are we supposed to do gani? To love gani, di ba, as Christians? Mo man ni ang usa ka normal dapat, no, na reality sa usa ka Kristohanon na panimalay. And what this study is actually pointing, no, na huy, ang kanining normal healthy family di ay na naggapadako silag mga bata is if, di ba, ang usa ka father, usa ka mother is led by the Holy Spirit, is filled with the Holy Spirit rather than sa bino, no? And ikaupat din ani is ang panaghiusa sa pamilya. They do things together. They no, the family, namatay kasabihan, no, "The family that prays together stays together," no? Ang family that eats together gets Di na ako tiwason. No, so, no, and then, nakita nato, no, na that's really part na, hey, oh, that points to reality. Not only that, no, naa poy usa ka Christian author pod, nagsulat pod siya og kaning na libro, Christian Child Rearing, no, or how you could write, oh, sana, and then nasa lima, nauna na nung ikalima. So ang presensya ni Papa, isip panag-ulo sa panimalay. Isn't that the Christian family, the right head, no? Na naatay order sa family, na naa pod diha ang iyang na-realize sa kuan na there should be love, no? Love should be present in the family where if nakita nimo na supported siya sa katong study po na gibuhat ni sa Harvard. And makita po nimo discipline, no? If naay insakto na discipline according to sa pamaagi sa Dios, kay naa may discipline na mali, no? Naa may discipline na mahulog sa abuso and mato nang mahisgotan later. Then mo na ang essentials, no? Five essentials to a healthy parent-child relationship na ay love, na ay discipline, na ay pagka makaun maka, kaun ya nayon. Pag pagkamaunayan. Okay, thank you. Oh, consistency, no? In English, consistency, no? Kung naa ba diha na, no, one time naa ang ingani na gisulti and then later mawala ra pod or mabawi ra pod. Ingon na nagpromise ko and then mawala na po dayon. So meaning pagka maunya nyo, no, ang consistency is also appeal ang integrity, no? Ang integridad. So and then makita nato na, no, it's just that unsa man ni siya, a very short example na ang realidad sa unsay o ginabuhat bitaw, meaning ang mga wala pa nakadiscover ani na kamatuoran na ang pulong sa Dios gyud ay is gamat sa reality is mainly katong wala pa gyud ni tuo, wala pa gyud ni sulay, wala pa gyud ni buhat. Mo nang makaingon sila sa pikas lugar, kung magtan-aw ta sa pikas bakod ba, magtan-aw, lisod man na, di man na ideal, di man na practical. Pero katong naa sa sulod sa pamilya sa Ginoo, katong gatuo o gatuman, gapaminaw sa pulong sa Dios o ga gasunod, no? The sheep hears my voice. Mo ni sila ang naka-enjoy ani na nindot kayo na blessing of a child trusting the Lord, a child of God trusting the Lord and being this kind of a father, a mother, or a child. And ato mang gihisgutan gyud karon is a parent, no? That's why he encourage na mo, dili na siya tinuod na maingon ta ang Biblia idealistic pero dili practical or real. Ako usa ko sa mo testigo gyud ana, no, na kung imong tumanon ang Biblia, very practical. And ang benefit imo makita maski nag 10 years na pulo ka tuig nag-study, naka-realize din sila, ay, tinuod di ay, no? So akong giampo, di na mo mohulat 20 ka tuig mulabay na inyong mga anak moabot nag 30, 40, ay ra mo makaingon bitaw, no, sakto gyud ang Ginoo. Karon, as long as karong adlaw is called today. No? Kita karon na mga ginikanan, we are in different stages. Naay uban sa ato a baby pa, naay uban teenager nato mga anak, naay uban dagko nato mga anak. Pero dili pa man too late per me. So, mo no, no, na unsa man day ang standard na gihatag sa Dios na atong sa atong pag-parenting, the biblical parenting, no, na dapat nato hisgutan. Kaya atong title man karon, no, is ang Bibilyan Bibilyan ha, ang Bibilyanhong sumbanan sa pagkaginikanan, no, the biblical standard of parenting. So kani siya naay usa ka dili buhaton o dapat buhaton. Dili buhaton: ayaw ninyo hagita sa pagkasuko ang inyong mga anak. Don't provoke your children to anger. Do you know, no, na pagsulat ani ni Pablo Sa mga Episo ng mga Kristohanon, meant naman yun, circular letter man yun, meant to be shared in other churches ato na panahon na o para sa ato apod karon, is gastorya ni siya against sa ilahang kultura atong panahon na. O ako ta maingnan, dili po naglayo sa atong kultura karon actually, no? Kaning ayaw ninyo hagita sa pagkasuko ang inyong mga anak, go against na siya sa kultura, no? Counterflow na siya, in other words. Kaning the Roman culture man gyud, naa sila balaod na ilahang ginatawag patria potestas. No? Unsa man ang patria potestas? The absolute right or ang balaod na gihatag sa lalaki, usa ka Romano citizen sa lalaki na mahimong amahan, mahimong head sa pamilya, naa sa iya ang tanan, autoridad o karapatan unsay iyang buhaton sa iyang asawa o iyang mga anak. Pwede niya ibaligya, pwede niya papatyon. Pwede niya ipahimuon og ibaligya niya as slave, no? Kulang ta sa puhunan karon. Pila ka buka anak? Tulo. Sige, iarian ang usa. Pwede anao, no? Or naay buhaton na, no, na wa siya ganahi. Wa ka kabalo na pwede ti ka karon papatay, no? Naa daw na sa ila ha na bagong anak ang baby, no, bago pa ni gawas, ibutang daw na sa tiil sa amahan, og kung dawaton sa amahan, no, iyahang puniton, ilahang masulod sa balay or ilang maapil sa family. Pero kung makita sa amahan ay depekto, di ko mutalikod ga siya og mulakaw gali siya, either pwede biyaan ng baby ra mamatay or ilang ibaligya para mahimong slave or prostitute. Makaingon ta, "Hoy, grabe ka barbaric ba na, na, na ano, no, dapat lang gyud ay wala na siya." Kabaw ka, naingana, no, na si ang the kind of wrong idea of headship, wrong authority na what the father says goes, and then naalugar rin, no, pwede ti ka ibuya, pwede ti ka ano, naamang gyapon na karon. If we look at modern day versus unsa ang Biblia, gastorya gyapon ang Biblia against sa atong kultura. Ngano man, sala man gyud, no? Naa man gyud ang world kanina, world ang kalibutan, naa man gyud sa power of darkness. Kabalo ka na naay mga 5 to 7 million nga mga orphans. And many of that orphans is are from, no, a mother or a father na wa dawata ang anak. Giabandonar. Murag sounds like kay, no? Sounds like murag mora tong pareha ra tong kuan ah. Roman patong patestas patestas ah. Kabalo ba mo na even diri sa Pilipinas bawal ang abortion, na naay taga tuig, no, 1.26 ka abortion gakahitabo? Kana na record pa na. Kung apilon to natong wa na apil sa kanina record, mas taas pa na. Do you see that dili man ang giingon lugar sa balaod sa Pilipinas or balaod sa Roma pwede or dili pwede, gakahitabo or di kahitabo, no? Naa gyud din, no? Akong giingon last Sunday, di ba, ang problema sa mga bata is ang problema sa sala sa kasing-kasing. Naa poy di ingana, no, ang mga kita. Kung dako na ta, mga anak na dako na, no? Mga kaliwat na dako na, naamang gihapon. And so we see that this speaks against unsa atong ginadawat karon as normal. This speaks against unsa atong nadak-an na mo man ni akong treatment sa akong parents, dili dita ka point ana, ano, kay kung mo point ta to something that's wrong, that's something that's sinful, then sayop na ta. We should listen as children of God, no? Kung unsa man na ang ato ang naandan, unsa man na ang ato ang nadawat sa atong mga ginikanan, sa atong mga lolo ug lola, ayaw na padayon na. Kung makita nimo karon na ang sa pulong sa Dios, ang iyang pag-ingon, mo man ni ang usa ka anak sa Dios di ay dapat, ayaw na padayon na ang sala. Paminaw na sugod karong adlaw. So nindot kay ni karon, no, na kita mga ginikanan, pwede gitagaan ta sa Ginoo karon og nindot kay na mensahe. Naa naman sa iyang pulong kini. Pero karon na nagsimba ta together, then naa karon na mo ang iyang pulong sa Ginoo, let it be, no, na mo ang Dios ang mo kani ang iyang pulong para kanimo sa imuhang pagpadako sa imong mga bata. And so, makita nato na kani dapat ang pulong sa Dios gina tagaan tag mando na ang usa ka Kristohanon, lahi day ang atong sukdanan, lahi day ang atong standard, no, of parenting. And dili ta mutan-aw sa mga model na mga sayop, sa mga model na depekto, dinhi ta mo tan-aw sa model, sa perfect model. Ug mo kani atong sundon. And so the standard of the Christian parent is ayaw ipadako ang inyong anak na ma-provoke sila to anger. Ato na siyang tan-awon all the more, no, unsa man na siya ang pasabot ana. So ang giingon ra, no, ayaw hagita sa pagkasuko ang inyong mga anak. Kung dili, on the other side, makita nimo matutua sila hinuon ninyo sila diha sa pagpanton, discipline and pag-instruction, pagtulunan sa Ginoo. So gi-relate, no, ayaw ninyo hagita sa pagkusuko ang inyong mga anak. Kung dili, ipadako sila, matutua sila, i-train sila sa pagpanton o sa pagpatulunan sa Ginoo. So naa na na ang clue o atong standard na dili nato ipasuko or mahagit ato mga anak na masuko sila. Huna-huna ana. Kani siya na the discipline is for simple kuan lang, pagsabot is naa diha ang training na kailangan nato buhaton sa atong mga anak hang sugod gagmay pa sila hantod dako sila na, no, and it's given na naa diha ang regulasyon, laws or rules sa inyong panimalay na enforce dayon sa either ma dana sila makasab-an, mabunalan, og dana pud sila either ma-reward og matagaan og praise. That's discipline, no? So if you're training them, disciplining them, then you're telling them, mo ni ang giingon sa Dios, mo ni ang giingon sa Ginoo, mo ni ang atong pamaagi, no? Dapat ka mo respect sa imong amahan, dapat ka mo respect sa imong inahan, dapat ka mo obey kay mo man na ang giingon sa Ginoo. And kung dili na nila buhaton, na mo na ang basihan nato na ma punish sila or naay consequence. Okay? Ang instruction din is noticia, verbal or ang imuhang oral, verbal na pagtudlo. So if you put that together, ang pag-train nimo, paghatag nimo sa pag mga rules and regulations, pag pag ma, sa pagstorya nimo sa ilaha kanunay, naa dinhi ang pamaagi sa pagpadako sa atong anak. And dili atong kuano ang atong mga pamaagi o ang atong mga tradisyon lang, kundi primarily kung unsa ang giingon sa Dios. No? So atong task as the biblical parent is atong tudluan ang atong mga anak ang pulong sa Dios, unsay giingon sa Dios, how to love God, that God loves them, to share the gospel to them, to model the gospel to them, no? And mo na ang the day to day. Now, this is the biblical parenting. If you look at the other side, the wrong kind of raising our children is while imo silang gitudluan, while nag-train kanila, nagdisiplina kanila, nagstulti, nagstorya kanila, mapadulong siya to sayop, sala, and dinhi na dayon ang resulta na ayaw kani buhata kay mo ni ang sayop, naay sayop di ay na pamaagi na mo discipline ug naa day sayop na pamaagi na mo instruct or motudlo sa mga anak na why, imbes mo paduol sila sa Dios, mas makaila sila sa Dios, sala na noon ang pamaagi sa pagdisiplina o pag-train nila na masuko na noon sila, ma-discourage na noon sila, mupalayo na noon sila sa imuha o sa amahan sa langit. Mo na ang sinful way or the unbiblical or the worldly way of parenting. Okay? So, karon tagaan na to nag mga example. Tagaan ta mog unom ka common, no? Di pa ni kompleto na lista, pero unom ka common way na ato gi consciously or unconsciously, no, ang nakalala pa gyud na is wa pa gyud naka-realize ato nang ginabuhat, pero ginabuhat nato. Bahala conscious or unconscious na nimo, bahala gituyo na nimo, wa nimo gituyo, ang effect is pareha. So nindot kay ang kamatuoran sa Dios makapamata nato, makakita ta kung atong ginabuhat ba diay is insakto or dili according sa the way to parent. Number one, common way na mahimo ma auhag or sana makuha nato atong provoke nato atong children to anger is kung kita mismo mo give in ta to atong anger or frustration. Dili man sayon maging ginikanan. Di man gyud. Busy man ta. Daghan man ta atinamnon. Dili lang man sila atong ginahuna, di ba? Daghan man. And naay sometimes, di ba, na daghan tag asikaso, ni duol nimo, ni kuhit nimo or ma pa nahulog na ko imong cellphone, ma pa nayabaan ako gatas ang imong laptop. Musirik ang imong dugo, no, and then sirik, surok. Oh. Sounds like dool na. Okay. Oh, so no, musurok imong dugo and then naa rin karon, no. Usually kung mo surrender ka sa kasuko, unsay mahitabo? Bubuto ka, di ba? Either masingkahan nimo or madapatan nimo. Di ba? And that's really the kung na example ani na na isa ka mama bala og anahan, parents, no, balaka kay sila ngano man ang ilang anak na normally on time kay mauli wa dugay na mga naabdan na gabi, eh. Tawag sila, "Oh, kita ako anak, ana anak." Wala gyud, wala wala ka kita, wala amigo na na. Pag uli sa anak, naa day rason, no, na na nagubaan day og kuan, huturot yang battery, gubaan sila somewhere na while nag, nag ano sila, no, na it was a legitimate reason, ana na lang na naa siya na na sila kuyog, dili to sila, wala sila nagbuhat, wala nagparty-party, na atoy legitimate reason. Ang gibuhat sa kaning mga ginikanan is after bitaw sila, "Ay, salamat, nakauli na," suko dayon ang sunod. Nga nung mag nga dugay mi kang wala, nga nung magkuyog mo ka, di ba? Inin ang nitabo no, imbis, no, ilahan nung na singkahan og ilahan na nung na kuan. That's just an example, no, na nganong nabalaka gali ta in the first place, nganong gaka ano gali ta, nganong na stress gali ta in the first place, di ba? Kay naningkamot man ta, kay love man nato atong family, gusto man ta nato sila tagaan og mga, no, better future. Pero na notice ninyo ang atong love, di ba, kung kita lang mupadulong siya to what acts of kung mo surrender ta sa sala, sa iritasyon, mupadulong siya to acts of unloving acts. Singka. Nganong ang imo mamaduklan ng ulo, nganong imuhang mamakusikan, nganong ang bunal imbis insakto, mahulog naman og grabe na doon kayo na sayop naman noon ang pagbunal. You see, ang gugma nga gipahayag sa sayop nga pamaagi, maoy mao gyapoy maoy usa gihapon ka dili mahigugmaong buhat. Oh. Ang usa ka tao, love niya, walay question. Pero ang kung atong gibuhat na gali is unloving, still unloving na siya na act. Remember, ingon sa 1 Corinthians 13, love is not irritable, dili init og ulo, is gentle, no, dili siya harsh or abusive. That's really, no, kung meaning kung irritable ka na ginikanan, no, mang dapat kasi mo anak, you are doing something that is not loving. That's not love. That's a twisted perversion of love diri sa kalibutan na Satan has, no, successfully kuan sa atong mga kinabuhi. Even something as beautiful as love can be disastrous with sin. So you see, kung mo give in ka to your sin, to your anger, ingon man gud ang pulong sa Dios ani, di ba? Ang kusako sa tao dili makapatungaha sa pagkamatarong nga gitinguha sa Dios. Many percent of the time, 98% of the time, 99% of the time, ang atong kasuko dili pareha sa kalagot or kasuko sa Dios. Ang atong Dios, holy man. Kung masuko ang atong Dios, mubuhat, di ba? Dili gyapon siya mosala. Kita kung makasuko, masuko ta, maski sa mga insakto na bagay na nasuko ta dapat, pero kung mo surrender ta ana, mus padulong ta sa sala. Na-notice ninyo? So mga ginikanan, no? Ayaw kasuko kamo apan ayaw pagpakasala. Ayaw ipadulong ang inyong sala sa inyong mga anak sa moment na suko kay mo or frustrated kay mo maski sa ilahang gibuhat. No? Wala ta gitagaan og karapatan sa Dios kay dili man ta Roman, no, dili man ni siya katong naa ang absolute authority sa imuha, dili man nimo sila property, no? Dili man ikaw na you will do with them what unsa imong gusto. Ang kina sila sa gikan man sa Dios. Ang tagiya na nila ang Dios. Ikaw piniyalan. Ug mutubag ka sa Dios kung unsa imong buhaton sa ila na mga sala. And so, naay good rule of the thumb ani, no? Kung masuko kay ka, nang irita ka, ayaw sila idisiplina. Ayaw siyagita, no? Kung naa pa ka sa grabe ka, no? Suko pa or napaka sa imong frustration na mode. Na one time ni duol si Dylan and again, many times man, no, mahulog or ako man to ang yabaan og kuan ang laptop, no, yang gatas. No, and then makaingon gyud ka, no, laka ako tanang trabaho, akong assignment na diya, akong ano, and mo man akong ginauna, di ba? Before para ang mahitabo, kinsa may mas importante? Kung bugnaw mo una, maingon may ka, siyempre mas importante may atong mga anak. Siyempre mas taas man na sila halaga kaysa usa ka laptop, usa ka cellphone. Pero kung dili bitaw na nimo i-settle na sila ang gift gina sila sa Lord and anything, no? Pwede ba gyud ka mo at that moment mo surrender? So pag ana ma-feel man gyud nimo, ma-feel gyud na ako, no? Feel gyud na ako. Hilom lang ko, di ba? Ingon si Dylan, "Sorry, Dad, sorry, Dad." Ingon. And then, kalma, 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 kalma. And then, pagsulti ni oh, ang gawas na line is, dili na dukol kung dili, ali, ali. "Ah, it's okay, son, it's okay." No? Mas importante man ka kaysa laptop. Okay? You have to learn. What do you do next time? Imong ibutang ba ang gatas doon sa laptop? Ah, dili. Okay. So unsa man dapat kung inom ka og milk? Oh, so nahimo na nun og training, teaching, exercise. Okay? Kaysa ang atong pag-train o pagdisiplina is, "Ay, kayo mo na yung gibuhat na, gawas kag bakos pa, bunal, ikaw, ikaw, anak, ikaw, anak, ikaw, anak. Wa, kabalo, mahal ka na, akong ano, ikaw buhat ang assignment, be." Oh, di ba? Imo mangyapong gi-train, imo mangyapong gi-disiplina, pero mali, no? Eh, nahulog na no, ano siya. So, to si Daddy, pastor, por man, no? And then, mo din, no? So, kita ni mo? And then, mo na ang number one. Ikaduha is, kanunay nga pagsaway, way pagdayeg. Sometimes naa diri ang mga high perfectionism sa ato ano na gusto gyud ko nak, strive gyud ka nak, dapat gyud naka 100, 100 or di ba? Permi lang ta makita mali. Walay makita ano. That's why daghan kay mga kanta ng gawas ani, no. So itong kanta tong Jeep Rocks, no? Ako na lang laki sa yang lang yang yaw, laki sa to yang yaw. Jeff Rocks, so ako na lang ang nakakita mali, ako na lang ang mali. Oh, palating mali, mo na sila sila ang mga ano nila. Colossians 3:21, no? Mga ginikanan, ayaw ninyo palabihi ang pagsilot sa inyong kabataan kay basin unyag mawala ang ilahang tinguha nga mobuhat og maayo. Naay grabe ka kuan na nino na sad na story na perfectionist kay ang mother na to a point kanina kanina anak, kanina daughter nila, performer na kay honor student, cheerleader, active kay sa social kanang mga extracurricular activity, daw bi niubos man ang grado. Na-depress ang bata to a point na mura nag nahimog kumatos na na abutang siya sa usa ka psychiatric ward yun, no? And then nidulan sa pastor, pagbisita sa pastor, nigawas ang kuan. Kaya akong feeling man good, pastor, wala gyud ko'y mabuhat na malipay, magpalipay nilang daddy, mommy. Permi na lang kulang. Kulang. Grabe, no, top notcher na gali. Paggawas pa uli, gipauli na siya. Wa nagdugay, naghikog. No? Dili diya siya ko ano, ingana gyud ang realidad, no, na basin unya mawala ang ilahang tinguha ug mobuhat og maayo. So, naay kuan ani, no, na maybe some questions sa imong pagpadako sa imong mga anak, naa ba kay tendency na mo focus lang ka sa ilang ginabuhat mali? Permi lang ang mali imuhang ma mugawas. Oh, usa naman sana anang mali? Og wala kay kaga notice sa ilahang kung they do right. If you think about it, no, kapila man na kung nagkaon mo kuyog sa inyong anak, kapila man na kaadlaw mo labay na sakto ang ilang pagbutang sa baso, no, pagyabo nila sa pitsel sa tubig, way awas. And then kapila ra man po na na time na niawas na yabo og na nabasa imuhang sandwich or imuhang kuan, pork chop. Usahay, pero kanus aman ta mo kuan, di ba? Wa na to siya pasalamati or giingon og, "Uy, may kay ha, tsada kay na imong kuan, nak. 99 days has passed by since imo wala ko nimo giyabaan," no? Didto lang sa usa, di ba? Mingon ninta, "Unsa man ka? Kadanghag ba nimo?" Di ba? And nakita nimo, no, na ang na focus is ang kung mobuhat sila og mali. Wala na focus kung mobuhat sila og tama. Sayon kay na siya mo fall into na pattern. So bantayi. Permi lang bang ka ma-notice ang ilahang mga mali, ilahang mga faults, ilang weaknesses, pero di ka mo wala kay gasulti sa ilahang mga positive qualities? Ga-ignore ba ka sa ilahang natural gift and talents? Ug didto lang gyud ka focus sa kaniyo, wa ka, wala pa nimo tan-aw ka sa grado sa card, naa siya kuan 90 95 sa PE. Oh, 70 sa 78 sa Pilipino, 85 sa science. Dito lang ka permi sa 78. Nako, 78. Wari mo tanawa na may medi kay ni na PE di mong kuan. Ako dito, no. Wari mo tanawa na may medi kasi ang PE, oh. Oh, mura gyud ang yan. Oh, so, di ba? Mo na ang ano si si G okay, homeschooling man may si G sa usa ka exam ni G ni Dylan, ana siya na kanang worried kay siya kay si si Dylan, "Wala, babe, banga kay si Dylan sa Pilipino. Banga kay siya sa civic and kultura. Iyang grado basin ma-80 kapin ni." Tanaw ko sa akong unahuna ko sa akong grado sa una. 70 kapin naman daw akong grado. Taas naman kay na siya. Pero para sa kang G, kay achiever man si G, no? "Ay, ubos kay akong anak grado sa akong anak. Basin ano siya." Dayon ko, "Kabo ka, babe. Mas tan-awon pa nato si Dylan kanang dili siya bitaw mo mugdako na murag kay nahitabo man nato sa pagkataranta sa mami." Si Dylan po daw, narakdan, nagtaranta-taranta na po siya. "Nak, nak, last 15 minutes na, nak. Mahuman na exam." Anak po si Dylan, "Ha mo ba? Ah, last 15 minutes na." Wala, nagtaranta silang duha. Wala na siya ka-answer sa 15 minutes, kaya nagtarantahay na nan silang duha. So ingon ko nila, "Kapo ka, babe, mas importante pa na makakat on atong bata na maski na ay deadline, na ay mga pressure moments, mas mo-operate siya, di ba, normally, kaysa, di ba, grado ang atong focus." So, gatan-aw mo ko sa natural gift and talents ni Dylan. Dili man maayo si Dylan og Pilipino, oo, banga gyud. Kung ako siyang tabangan, tudloan man ako siya, 2018, ibalik mi diri. Ako siya, "Nak, dapat, nak, ha, kung mo mga kag tabang, basin dili ka tabangan sa mga tao diri kung English kay ka. So mo ni ang word sa tabang sa or help sa Bisaya ha, tabang. Sige daw, practice daw be, tabang, tabang. Tabang, tabang." Anak ko, "Anak, help na lang, nak. Eh, basta hindi ka tabangan. Basta hindi ka tabangan, kung ingon kag tamang, tamang. Ko, help na lang, nak, help." Oh, okay. So, no, kita na ako na strong kay siya sa English. Di lang ta focus. Okay. So, next, are you constantly, no, suspicious about their motives or actions sa ilang sa imong mga anak? Then it should be, no, na naa magyuban, no, na unsa man na nagkuan ka, basin kawatan ko nimo or wala bitaw, then and you would just constantly question them. That's something, no, na ingana ba ka or do you give balance to praise? Do you give balance to your check and your balance? And so make it a point, no, na kung naaman kay makita na mga kailangan nimo ihisgot sa ilahan na negative, kailangan man ka mo tudlo and mo criticize na amang gyud na. Make sure dili lang pud mga negative puro imong gaka point out or notice. No, make sure you praise them, make sure imo silang gina-build up, and that will be that rule. Ikaduha, ay katulo, when parents show favoritism, kani, usa gyud ni sa common kay, no, na naa sa kategorya na wala na consciously ginabuhat. Wala tuyua, pero aduna ni siya. Ngano man, naay gihimo na study, no, na naay naghimo ang Shiboski sa University of California. 65% of mothers, according sa ilang study, naay favorite child. 75 70% of fathers have favorite child. Kung pangutan-on ta mo diri tanan, moingon mo, why favoritism sa among family? 0%. Pero kabaw mo, dili siya ga-match, no? Ingon din ang mga bata, nagipangutana sila, 40% of kani mga Americans lang nino sila, no? Mga, na naay mga igsuon, they believe na naay favoritism sa ilang family, and that's more almost half. So there's a big, huge difference of statistically, kung ingon ta, "Taas ka mo, kinsa na nagtuo na naay favoritism sa iyong pamilya," walay magpataas. Pero according sa statistics, taas kay siya, halos katunga or more than. So, aha man na siya mo-fall into category. Wala ta kabalo, favoritism na di na. Unconsciously ginabuhat. So, favoritism, mao ni siya ang tinuyo or dili tinuyo nang naamoy or naatay ginapalabi nga pagtratar o sa usa ka individual or grupo nga mga tao. And the Bible is full of example of that favoritism. Kung aduna gani na siya sa pamilya, wasak gyud ang pamilya. No? Kabalo ka sa Genesis 25, ang story sa ni Isaac, ang amahan, iyang gipaboran si Esau, ang si Rebecca, iyang gipaboran si Jacob, nagselos-selos, nag-away-away, niabot sa point nagbungkagay sila. And so, naa gyud nay consequence, no, ang favoritism in the family. And makita na to that naana siya, no, na if naana siya, it's because the feeling bitaw na kaning usa ka anak mas butan man gud. Kaning usa na ka anak man gud mas itsurahan man gud. Kanina anak man gud mas bright mo, mas dali siya, mas connected kami. Meaning kung magstorya mi sa kanina anak, connect connect kayo, okay kayo. Kung magstorya mi ning anak usa, sakit kayo, gahi kayo, no? Dili siya sayon na ano. So unconsciously, many parents will favor katong aha sila ganahan, mas ganahan or pabor. So one way of ano is checking that bitaw, no, is ayaw hatag og gift or privilege sa usa ka anak nimo na labawan nimo bitaw na dili na nimo ginahatag sa pikas. Don't ever pod muingon mo, "Nak, kabaw ka, mas maayo gyud mo ate, nak. Kabaw ka, mas dapat magpareha kasi mo ate." That's favoritism words ba ya? Na imo na silang iana bitaw. "Nak, layo na kay kasi imong kuya, nak. Ngano di mo kapareha sa imong kuya? No? Butan kayo." And that would be the how you would train and disciple or discipline them that will provoke them to anger. Mali man na siya. That's actually, no, what the Bible already tells us, that's something wrong, sinful, a perversion of the family love. No? And so ayaw. And don't make your young child feel na, no, black sheep siya sa family. No? And mas ubos siya sa uban sa pamilya. When parents show favoritism, you will reap kana siya. Kaning giingon sa do not provoke them into anger. Ikaupat, kung magnaging ka, no? Ay mga lalaki or mga babae, no, na di pa exempted mga lalaki na nagger na babae. Kung nagger ka, mo ni ano, murag ga constantly barrage ka, ga pangasaba ka, ga pressure ka, no, way undang ang ba-ba. No? And unsa man na ang epekto ana? Kabaw ka ingon sa Proverbs 21:9, mas maayo pang magpuyo sa atop sa balay kaysa magpuyo sa sulod sa balay uban sa asawa nga palaaway. Grabe, no? Makaingon ka, "Nangunsa ka diha dong? Naa ka sa atop." Makaingon ka, "Ha? Oh, pwede pod. Vice versa pod. Oh, pwede pod ang asawa nasa atop, no, ang wife, o, di ba? Makaingon ka, nabuang ka diha, makabuang man gyud ang nagging, no? Na pwede na ka, mas pilion pa nimo na mopuyo ka sa atop, no? Hala kasi mo katre pa, ano ka, unsa ka diha, no? Di ko ganahan mo sulod. Nga naman, na ratatatatata, no? Di maano, di mahuman, di gid mahuman, no? And then ingon din ra, no? Mas maayo pa daw mupuyo ka sa disyerto kaysa magpuyo uban sa asawa nga saputon o palaaway, no? Bana na saputon or paalaway, palaaway. Unsa man na nakita gyud nimo, no, na kung ingana gali ang imuhang kuan sa imong kapikas, imuhang one flesh, how much more ang imong anak kung mopon na ang ilahang kakadawatan na barrage? You will nganong si anak, no, dili naman gusto mo kuyog nato, nganong gusto naman gid siya, di naman siya mobalik og uli. Basin di ay naani, no, sa atong kinabuhi, wa ta aware. And so, no, Proverbs 27:15 to 16, ang asawa nga kanunay makig-away sa iyang bana makalagot sama sa atop nga magtulo-tulo mag-ulan. Ug dili mo siya pahilom sama sa hangin nga dili mo mapugngan o sa lana nga dili mo makuptan. Naka-notice na ka, no, pag mo ana na gali, lisod na, lisod, di na, dili na mapugngan, no? Pa, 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 kina, gyud. And then, mo din na siya. So, the best day ana gyud, no, is kung dili siya sayon mapugngan, dili siya ka mapugngan, ang Ginoo gyud ang makapausab nimo ani. No? If naa ka sa mo ni imo ang sinful tendencies, you have to ask for help. Kay makita nimo hands up na imong bana nana sa atop. Ang imong anak nana sa disyerto, no? Kay nga naman, hands up na sila, di naman nila ka mapugngan. Kailangan ka og tabang, kailangan ka og counseling, advice, transformational power sa Diyos. Be transformed by the renewing of your mind. Okay? Parent, if you do this, imo yung hunaon-naon, no? You will reap a deadly consequence. So pilion nimo, may mas importante, kana ang imong pamaagi or ang pamaagi sa Dios. Nagging is not good. The Bible tells us nagging is not good. Wala, dili na nimo makuha ang imong gusto makuha unta sa imong paningkamot sa nagging. Recognize na ang nagging is not helpful. Dapat ang imong masulti is what should build people up. Kabaw ka unsay remedy sa nagging? Proverbs 13:24. Dili nimo spare ang rod and you will be diligent to discipline him. That's why sa amo dili mahulog og nagging. Dilan, kaon na. Sobe, kaon na. One time, two time, dili pa gyud mo daw duol. Ingon na na, "How many times does Daddy have to tell you? How many times does Daddy have to tell you before you obey?" And moingon din sila, "One time." "So, what are you gonna do?" Ato na sila, dali-dali na rin sila. No? So, dili na ko kailangan mo nag. Nga naman, kabalo man sila na kung dili sila ma-obey, makuha na ko ana sa among spanking rod and mabunalan gyud sila. Okay? So the nagger, no, feels na nabuhat na nimo, taod-taod, nabuhat na nimo, nabuhat na nimo kay you really want man, no, tabangan unta na mabuhat nila or dili nila mabuhat, no, or malikay og sa peligro. Train and discipline according to the Lord's way and you don't have to nag. Ikalima, for time, no, move faster. By shaming and belittling our children. Ayaw sila i-abuse abuse emotionally, no? Usahay magud ma-conscious or unconsciously mga pakaulawan nato sila, no? Tawagon nato sila na bugok sila, na ano sila, no? "How could you be so stupid? That wa makay mabuhat na tama." And these are words that is not loving, not building up, and you are shaming them. Dili lang, no, kung sa imong atubangan kung napoy lain tao, labong labaw na. Si C.S. Lewis, nag-comment siya, dapat man daw, no, na mag-polite and honor ang mga bata. Pero mas nakita pa din niya na mas daghan pa bad manners and wrong conduct ang parents padulong sa ilang anak kaysa mga anak padulong sa ilahang ginikanan. Ka-notice, no, na sa mga anak na gali, Murag respetar kita sa atong amigo, ano na, pero sa atong mga anak, "Ta, alay na din." No, murag wala tayo respetar and honor sa ila because na atong thinking, maybe because kita ang ginikanan, kita ang we can talk to them or treat them anywhere or anyhow we like. Remember to honor and respect gihapon imong anak. And so, kaunom is don't kani, mga tips, no, ayaw sila tawagag mga pangalan, ayaw sila insultuha, ayaw sila i-treat as if gagmay pagyapon sila na bata, no? And so kanang ikaunom, do not delay or withhold forgiveness, no? Importante kay ni daghan kayo mga papa, mga mama, dili sila forgiving, wala sila na ano. So pag abot sila mga anak, dugay pud sila mohatag sa forgiveness. And what you are training and raising your children is kung makasala sila, kung mahimo sila sayop, mahadlok sila duol nimo. Kay imbis grace and forgiveness man with instruction and love, no, and truth ang ilang madawat sa imo, madawat man nila is either kasaba or kanang walay grasya o walay pasaylo or malangan ang pasaylo. So, ayaw i-train o discipline imong children or napadako sila na gaka-delay ang imuhang forgiveness sa ila. No? Mao gina siya, no? Pag duol na nila, kabaw ka gagmay pa na bata, duol sila sila na, "Dad, sorry kay Dad, nakalimot ko, nakaano ko." No? And kung dapat ta sa suko ba, dili ta mohatag, dili ta moingon bitaw, "Pasaylo te kanak." Ato pa silang murag ato pag paantuson, no? Padugayon. And so, unsa na sa feeling sa bata, mahadlok sila kadugayan. Ug matrain nato sila na daddy and mommy does not forgive me man di ay ani. And so what do you think happens next time nakahimo sila another sala? Di na ko sure kung moadto pa ko sa akong mommy or daddy. Dito na lang ko sa pikas. Moingon sa ako, ah, okay ra na, bay. Saylo man kanamo, bay. Dawaton na naman kanamo, bay. No? Ah, man na padulong. Usually, barkada or sa lain. So do not delay or withhold forgiveness because they will not experience the grace of God, the forgiveness of God, primarily sa inyo ha. Remember, no, as we close with this, ang atong ultimate need sa atong mga anak is ang atong Diyos ug manluluwas na si Hesus Kristo. Siya, no, mo ni ang ilang ultimate need. So ang imuhang parenting, dili man nilang ultimate need ilang imong kwarta. Dili man ang ultimate need ang imong grado. Dili man ang ultimate need nila dinhi is better kaugmaon. No? Ang ilang ultimate need is ang Lord and Savior Jesus Christ. Giunsa man nila ni pagpakaila, primarily sa imuha, papa, primarily sa imuha, mama. The way you act, because we're talking about Christians here that are parents. Wala ta nagstorya sa mga dili Kristohanong ginikanan. Kristohanong ginikanan. The ultimate need, put this firm, first and foremost, they need Jesus Christ. They need the gospel. Not material things. Not a job, not a business. Lord and Savior, Jesus Christ. Let us pray. Ginoo, salamat, Lord, na imong pulong sapat, imong pulong gid, Lord, ang basihan o ang standard even in the way we parent. Lord, if naaman kay kaka-reveal sa amoa karong way of we've been doing things among nadawat, Lord, I pray that we would break the curse of sin. We would make it na dinhi lang na siya taman sa amoa. We will not pass it on to the next generation. But Lord, as long as this day is called today, let us be a people, Lord, na kung maminaw sa imong pulong, maminaw diretso, motuo diretso. Dili pa kailangan mabunalan, dili pa kailangan moagi kalisod before me makamata. Kung unsa man na stage amo ang children at the moment, Lord, whether they're young children, older children, or adult children, I pray, Lord, that you will bring restoration sa among family, primarily through an act of faith and repentance sa amo mga parents. That we would humble ourselves, we would ask forgiveness from our children if namin nakita here na we did something that was wrong, that was sinful against you. Against you we have sinned indeed. O Lord, and we have sinned against others if we do so as well. Tabangi kami na manghimong Kristohanong ginikanan na magpadako og anak na dili sila magdako na nasuko sa mga ginikanan nila or sa imuha, Lord, kundi nagdako sila sa nagtubo sila sa love, instruction and discipline of the Lord through us. In Jesus' name. Amen and amen.